Good morning, good morning, good morning, good morning. Wake up, wake up, wake up. Ang bibi na mga ma'am sir, natulog pa. Morning, good morning sa iyong tanan mga ma'am sir. Happy Sunday sa iyong tanan. So, karon nga adlaw na pa mga ma'am sir, dili gina to si piato ni dili ta makahimo nga makasimban sa tong buhi na Dios mga ma'am sir, kay wala gid sipiat sa Ginoo nga gipasinati tag mga kahibulong butang sa upa unom ka adlaw. Muna nga ikaw o ako kutob sa makakita ani nga video dili aksidente imo ning makita ayo sa ni scroll tungod kay makatabang na sa to ang espirituhanon na bahin sa to ang kinabuhi mga ma'am sir. Kaya ang kinabuhi sa tao mga ma'am sir, kung mukaon ka og mga lamian nga mga sudan, mo dako ang imuhang lawas, mabihimsog ang imong lawas kay lami kay imong mga kinaon. Pero kung wala kay pagkaon sa espirituhanon nga bahin nga pulong sa Ginoo, luya pa sa tanang luya ang imong espirituhanon nga bahin. Basta nga ikaw ug ako imo maning makita karon paminawa og sabta pag-ayo. Kay ingon pa ang Mateo 4:4, dili ta mabuhi sa tinapay lamang, no? Kung dili mabuhi pod usab kita sa pulong sa tong buhi na Dios. Sa pulong. So nagpasabot igsuon nga maminaw ta dia sa pulong dia sa tong buhi na Dios. Kay kung ipasulabi lang nato ang pagkaon diri sa kalibutan, although tinuod jud dako imong lawas, pero kung dili pod nimo pagkaon ang espirituhanon na bahin, luya gid ang atong espirituhanon. Muna nga basig nahibong ug natingala mo nga nganong pagkaon pa man ang espirituhanon na bahin, asa man ihungit ang espirituhanon na bahin. So ingon ko kamo, ang physical na pagkaon ihungit sa baba, tapos mupondo diri sa imtihan, tapos maagi sa lubot. Muna yung physical na bahin na pagkaon. Pero ang espirituhanon na bahin mga ma'am sir, asa niya pagkaon, asa niya pagion dire sa dunggan. Dire sa dunggan pagion, tapos sa kasing-kasing papundohon og sa baba magawas. Na mo na resulta nga nakahimo nga nakasulti ko tungod kay nakadungog man ko og mga pulong sa tungboy na Dios akong gipaminaw pag-ayo. Wow, nindot mo na ayo. Tapos ang gipunlos ang kasing-kasing. Mo na hinungdan og mo na rason nga imo ning nadungog karon tungod kay ako mang gipundo sa akong kasing-kasing sa akong hunhon o gipagawas na ko sa akong baba. Mo ni karon, mo nang ikaw karon nga nakakita ani nga video dili aksidente nga imo ning nakita, ayaw gid i-scroll kay dili gid masayang gid ang imong kinabuhi kung imo nang i-scroll. Tiwasa sa pag-ayo kung mahimo, kung nagustuhan nimo i-share pod. Kana lang, God bless, love you. Ana ra ka importante ang kinabuhi sa tao diri sa kalibutan. Kay kabalog na sayod ka usa ka nga gipakamatyan sa tong buhi na Dios para lang mawala ang ato, para lang maangkon ato ang kinabuhi walay katapusan. Yan lang, God bless, love you. Padayon ra gyud punta taliwala sa atong mga gibati sa atong tagsa nga panglawas. Padayon gyud punta og padayon sa pagampo pangayo sa atong buhi. God bless, love you all. Bye bye. Happy Sunday sa tanan.